Ang mga propeta mao gyud na sila'y muuna pagsangyaw aron ang mga tao maandam sa pagdawat sa Ginoo. Mao na nga gipanag-an sad na sa Old Testament nga si Elias mubalik. Matud pa diri sa atong unang pagbasa, gida siya sa kaning kalayo, alimpos nga kalayo, unya mubalik siya dinhi aron pagpakita sa Ginoo nganhi nato. Mao na nga ang mga Hudiyo gasige silag paabot nga moabot usa si propeta Elias kay mao na nay signal kanang iyang ikaduhang pagbalik, signal na na nga siya'y mosulti kinsa ang Mesiyas nya, kay ang mga Hudiyo wa man gyud kakita nga si Elias nibalik, mao nang di sila motuo nga ang Mesiyas niabot na. Pero kita nga mga Katoliko, nagsunod ni Kristo, mituo ta nga niabot na ang unang nahitabo na ang unang pag-anhi sa Ginoo niadtong December 25 nya gibana-bana nato year 1. 2024 years na ang milabay, niabot na ang Ginoo. Ilingi ay mong tupad ing na niabot na sa inyo ang Ginoo. Ina, niabot na. Wa pa, basig nagpaabot pa mo. Ang ato karong gipaabot nga mobalik nato ang second coming sa Ginoo, nga moabot siya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Nya kanus-a man na mahitabo? Mao gyapon moabot si Elias. Si Elias nagsimbolo ni sa propeta. Pero matod pa ni Hesus, pagpangutana sa iyang mga tinun-an nga ingon, "Lord, moabot usas Elias, una moabot ang Mesiyas. Wa pa man lagi moabot." Ingon si Hesus, "Niabot naman." Kinsa may iyang gipasabot? Si Juan nga magbubunyag, ang iyang igagaw nga maguwang niyag mga 6 ka buwan. Nag-ingon man to si Juan nga magbubunyag, "Andama ninyo ang dalan sa pag-abot sa Ginoo." Ana. Sa ato pa di ay mao na ni ang pattern nga gisulti ni Kristo. Ingon siya, wa lang nila dawata pag-abot ni Elias. Nya pareha sad ana, ako karon, ako na gyud ang final nga Mesiyas, niabot na sad ko, dili sad ko nila dawaton. Ana. Nakaron sa atong kinabuhi, ang pangutana, dawaton ba nimo si Elias? Ge, lingay mong tupad. Ing nadawaton nimo si Elias? Kinsa man is Elias? Ang propeta nga magsulti nato, andama ang imong kaugalingon sa pag-abot sa Ginoo. Andama. Nya kanus-a moabot ang Ginoo sa iyang second coming? Ako na nang gibalik-balik dinhi. Inig kamatay nato, kanang gitawag natog kamatayon, kana bang mohunong ang atong ginhawa. Kanus-a man moabot? Kanus-a mohunong ang imong ginhawa? Ha? Kanus-a man? Ay kano kay pangutan na imong tupad ina. Kanus-a ka mohunong ng imong ginhawa? Ang tubag gyud ana, moingon na ang Ginoo ray magbuot. Wa man kita kahibaw kanus-a ni mohunong. Niadtong January 25 karong tuiga og nadayon pa to pagkahug ang kadtong gisakyan nako nga sakyanan pag motorcade didto sa Kampaso. Posible hunong yung ginhawa nako adto kuyog adtong 8 ka buok nga sakay. Og nadayon pa ba? May gani kay nasangit atong tuod. Ana, nadayon pa to. Perti pataya eh. Nya karon iniglakaw ro ninyo dito, iguli ro ninyo, banggaan mo anang motor diya, mga habal-habal, kusog ra ba kay na managan. Nya mabuak imong o mapantok sa bato. Unsa man? Unsa may mahitabo? Ikaw niyang taod-taod. Wa na, mobalik ng Ginoo diha nimo. Balik na. Kadiyot ra kayo. Ano man di na tinuod. Bishop Chupilo Kamomot nagdagan pa doong Carcar kay naa siya'y misa. Nalagpot ra siyang sakyanan diha sa may sana barangay Balod ba na unaha San Fernando, last barangay San Fernando ngadto pa doong sa Carcar. Patay. Patay na yon. Father Fernando Suarez gaduwa og tennis, nikalit lag sakit ang dughan, wa kahumag duwa, patay. Ang kuyaw Padersiano gamisa, wa kahumagwali, wa asad kadawat og kolekta, patay. Wa pa mahumag kahalin ang slot, wa na, patay na. Oy, praise the Lord, ang atong si Tio MM nahurot nagkahalin. Yes. Pakpak. Ang atong total nga halin gyud sa CTO MM 70,344. Ya, ang atong original nga gibaligya 70,000. So naay 344 nga excess nga slot. Oh, pakpak na sa usab. Salamat kay ninyo ha. Ya, unsa may sunod ani? Sa dili pa moabot ang Ginoo sa atong kinabuhi, na pa may mga slot nga lain. Ang atong SBF DAG, oh, 45,850 pa atong halin, na apay 14,150 ka slots na available, 500 pesos per slot. Ug naa kay 500, samtang wa pa mo balik ang Ginoo nimo sa ikaduhang pag-abot, ipalit na lang na daag slot. Niya ang ato sang bag-ong slot para sa atong activities karong December, ang atong pagpanghatag og mga pinaskuhan ngadto sa labing kabos nato nga category D sa atong parishioners, og sa paghatag nato og pahalipay sa atong mga aktibong nag-alagad sa atong parokya, mga ministries og mga mandated organizations, og sa ato sang Pista Senior, mo nang naatay special slot nga Santo Niño's Healing Gift, SNHG, 100 pesos per slot. Ang atong gibaligya karon 40,000 ka slots, 451 pa atong halin, 39,549 pa ang atong gibaligya, 100 pesos per slot. Ang ato sang lugaw 72 man to slots, tag 3,500, na nanatay halin nga 49 ka slots, 23 ka slots pa ang kuwang. Ana mao ni siya ang gipasabot ni Kristo nga dunay daghang mga pulong sa Ginoo nga atong mabati kada adlaw gikan sa lain-laing mga tao, gikan nako pari, gikan sa mga mandated organizations, inyong mga leaders, gikan sa mga pastors, lain-lain nga mga religious sects nga maghisgot unsaon nato pag bag-o sa atong kaugalingon paduol sa Ginoo. Mao ni sila ang mga bag-ong mga Elias, mga bag-ong propeta nga magsulti nato pag-andam sa atong pagsugat sa ikaduhang pag-abot sa Ginoo, pag-andam sa atong kamatayon. Mao na nga ayaw usiki kay ang Ginoo di ay, mga igsoon, siging padala og mga propeta nga mosangyaw sa pulong sa Ginoo. Ilingya na sa imong tupad ing na musugot kang himuong propeta. Ika na ba, ing na musugot ka himuong propeta. Oy, kita ra ba pagbunyag nato ay gini kalimti pagbunyag nato unsa toy atong nadawat nga threefold offices of Jesus? Unsa to? Pagkapari, pagkapropeta o pagkahari. Nadawat na nato ang prophetic, priestly o kingly offices of Christ. Pasabot, kitang tanan giawhag tas pagkamagsasangyaw. Mao na si Saint John of the Cross, si San Vicente Ferrer, ang tanang mga santos, in one way or another, duna sila'y common function nga nakapasantos nila. Unsa man ni? Ang pagtabang nga mabag-o, ma-renew ang kasing-kasing sa mga tao nga makakita sila sa Ginoo ug mosunod sa Ginoo. Mao na sa ato dinhing tubag sa Salmo, "Ginoo, pabalika kami kanimo." Sa to'y sunod, "Pakitaa kami sa imong naong ug maluwas kami." Inig balik sa Ginoo isip judge, isip hari, iya tang hukman. Ya, kinsa may maluwas sa iyang hukom? Kadto ra gyung nibalik sa Ginoo, nakakita sa naong sa Ginoo ug nisunod sa Ginoo. Ngilain na sang lingi sa imong tupad. Ingna kanang ibaligya ni Father nga slots, mutuo ka nga makaluwas na nimo? Ingna kuno. Ingna kana bang gibaligya ni Father nga slot, mutuo ka nga makaluwas? Tingali makaluwas, adi gyud tingali makaluwas gyud, kay nga naman mao nay paggamit sa kwarta para mahimot ang duol sa Ginoo. Kana bang gamiton ang kwarta para itabang sa mga kabos? Ako, pagdayon ako rong naog, minaw ko social media, hot kay rong isyu kaning pag-final sa budget sa 2025. 6.3 trillion ang budget sa atong nasod. Unya mangutang kuno sila og mga around 2 trillion kay dili kasapar ang atong 2025 nga income sa atong nasod. Ah, okay lang na siya. Ang ni-hot ron diha sa social media og nang tungod atong ilang desisyon kay ang PhilHealth zero budget. Why budget ang para sa PhilHealth? Gi-zero. Nya nasa nay hot nga isyu katong niaging mga kuan nga dunay mga 89 billion nga kuno excess surplus sa kwarta sa PhilHealth, gi-transfer ngadto sa National Treasury, 89 billion. Nya naa na say niabot nga ilang na pagsunduan dito sa bicameral nga ang DBP, ang sa to DBP, ang PhilHealth ug ang Tingog Party List naghimog mua nga ang PhilHealth pwedeng mo-loan ngadto sa kaning DBP aron itabang sa mga LGU. Oh, ana under sa pagfacilitate sa Tingog Party List. Karon pag abot sa Senate, gi-question ngano mang gi-zero budget. Ang rason matud pasad sa in charge sa Senate sa Appropriation Committee, ningon siya naa man gud nay stagnant nga budget ang PhilHealth nga mga 600 billion nga wa gamita. 600 billion kuno wa gamita. Nagsige sila hearing for how many months sa office sa Vice President nga wa kuno maayong pagkagamit ang 125 million nga confidential fund, pero wa sila mag-hearing o wa sila nila i-penetrate nga naa man di ay 600 billion nga wa magamit karon sa PhilHealth. Mao na ingon tong ilang in charge nga atong tudloag leksyon ang PhilHealth nga gamita na, ngano magsige man taghatag nila appropriation kada tuig unya wa na nila gamita ang 600 billion? Tinuod ba na o wa o dili? Kung tinuod na, Sayop na nga paggamit sa kwarta sa PhilHealth. Gipakatog ang kwarta. Unya, daghan kay muduol nato dinhi nga way mga ikapalit ganig Biogesic, Nusip. Kada adlaw gasigi kog pirma, mura na ta dinhi gamay nga DSWD. Mao ginang muuli gyud ko dinhi kung naa ko'y misas gawas, inig uli na ko dinhi. Dugay pa ko makatog, siging pirma anang para ipalit og tambal, ibayad sa ospital. Naay mga nangabali ang kamot, nangabali ang tiil kay nakras sa motor, way ikapa-ospital kay way ikabayad. Naa man day 600 billion og tinuod na. Pero ngano man sang nangatog man sad ang ato mga government officials nga nakakita man sila na kada tuig nakita man na nila, kada tuig naa man ang kuwa, naa man ang tig evaluate, ngano man sang namiyong ilang mata karon naman sila ni tingog nga naay ni question o gustong mo file og kaso ngadto Supreme Court? Mao ni ang atong mga gitawag ba og pagpangandam unta sa pag-abot sa Ginoo. Maggobyerno man or masimbahan, duna tay kaakuhan paggamit aning kwarta alang sa kaayuhan sa tanan. O kining atong slat-slat dinhi, kaluoy sa Ginoo, nakahimo na tag mga balay, nakapahatag tag mga pagkaon, di na maihap pila ka thousands of people kada tuig, labing menos maghatag ta og mga 6,000 ka mga 5 kilo packed rice ngadto sa 7,000 kada tuig na nato gibuhat. Kuwang kaayo, kuwang kaayo, no? Nya mao na kay pila ra man say ato dinhing kwarta. Ngayon nangutana nako, "Father, porti tingaling datua ng imong parokya." Nako, suway lag tan-aw dito, perming negative. Siya, "Ngano man sang naman ka ikahatag nga negative man di ay?" Nako, mao nay sekreto sa Ginoo, bisag negative makahatag. Na hinuoy positive kuno nga 600 billion, way gikahatag. Pagkasiawa. Ngano man na sila nay mag-igo ana. Pero og maminaw ta karon sa social media sa nahitabo diha sa atong mga politicians nga mao'y gi-entrust, gitagaan nato og pagsalig nga mo'y moatiman sa atong nasod, ngilo kayo. Daghang kwarta nga gihisgutan apan dili kay nato mabati nga niabot ngari sa kinaubsan nga bahin sa atong katawhan. Di kay nato mabati. Kay karon ang kagutom, ang kalisod, nag-anam gyud kagrabe sa atong nasod. Di na lang ta magpakabutabungol ana. Nya kami sa mga pari, di sad unta mi magpakabutabungol niining panginahanglan. Duna man sad gyud mi ikatampong ginagmay. Lingiay mong tupad. Ing na andam na bakang muhatag. Ing na. Basig imo ra nang gipakatug. Naaroy gideclare nga ang kinadatuan nga tawo sa kalibutan karon, ha, nakita na nako sa Google gahapon, ang kinadatuan nga tawo sa kalibutan duna na siya net worth nga $400 billion, the first person kuno in the history of the world nga nakaabot og $400 billion. Siya rang usa gakupot ni ana.